Nag-anam-anam na og dagsa ang mga OFW balikbayan nga botmo sa ulog sa Pasko uban ang ilang mga pamilya. Siluan meron din sa report. Sa matag pasaherong moabot dinhi sa Mactan Cebu International Airport, nagpaabot ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Sama ni ining pamilyang apaap nga taga Buena Vista, Bohol. Hugot nga gakos gikan sa iyang asawa ug mga hawk gikan sa mga anak. Ang misugat sa 38 anyos nga si Damiano kinsa usa ka caregiver sa Israel. Malipayon sad kay walo na katuig wa may magkauban sa Pasko. Happy kayo. Kay kuha na may usta. Samtang ang 67 anyos nga si Morita Goodwin nga taga Valencia, Negros Oriental, gisiguro gayong dinhi sila sa Pilipinas magsaulog sa Pasko uban ang iyang banang American National. Matod ni Morita, matagkaron og unya silang magbiyahean dito sa Amerika sa iyang bana. Apan sa Pasko, sa Pilipinas gyud ang iyang gusto. Lahi ang Pasko din kaysa dito. Kaya nagpasko ko dito, murarag regular di. Matulog na saya mo mata pagka mga alas 9 niya maghikag pamahaw paniud to niya mag-open og games maura. Matod sa tigpamaba sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation ang nagduma sa tugpahanan. Gipangandaman na nila ang pagdagsa sa daghang mga pasahero karong simanaha. Atong manning sa ato ang security na personnel nag-beef up kita sa ato ang personnel for security. That's in time for the Christmas rush arrivals. Ayan karong Disyembre 20 gilauman ang pagdagsa sa mas daghan pa mga balikbayan nga mamauli dinhi sa nasod aron makauban ng ilang pamilya sa pagsaulog sa Pasko. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.